Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw. Niininghan naman sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Deb. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. What if? RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Haklupan, Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Debbie. Oh, nagdagog pagkaon. Nagpalit sa kog tambal aron maayo kanat. Thank you, babe. Ay sus, kumakatay ko murag yung others. Obligasyon akong atiman nun taka, kay uyab ti ka. Magnabala ka sa kunimo, uy. Pagpaayo na yung taon, please, ha? Kay mag-celebrate pa biyata sa tong anniversary next week. Okay? Happy 9th anniversary, babe. Happy anniversary sad, babe. Babe, unsa ka ano kung mag-ipon na lang ta? Total, dugay na bitaw ta. Aron sad ba makatigom ta para sa atong kasalpuhon ba? Babe, ubay-ubay naman kong tinikom. Pwede na kita magpakasal. Dili lagi. Gusto na ko nga ako mo ay mugasto para sa atong kasal. Ug nagtigom pa man ko, maong mag-ipon na lang ta, okay? Sige. Unya, kumusta ang kinabuhi nga nag-ipon naman mo ni Neil? So far, okay naman yun noon, day. Magkasinabot naman sa mininil sa tanang butang. Mo ni nakanindot ninyo. Pero day, wa pa may plano nga mag-baby. Di ba, pila naman mo katuig? Andam na gid siguro mo, uy. Nagsabot mi, day, nga magpakasal lang gid una mi. Civil wedding lang sa mo. Di man kinahanglan nga bongga gyud ang kasal ba? Kung sigurado na gid si Neil ni mo, musugot siya. Unless, na siya laing rason nga no dili pa siya. Wait siya, day. Na ako'y naunaan nga paagi. Na ako'y buhaton aron musugot si Neil nga magpakasal na mi. Na ako'y ihatag niya. Unsa man? Oh, Sing-sing? Nganong nagpalit magkagduha ka buok Sing-sing? Giantam lang nako. Gusto na ako nga mo na atong wedding ring pohon. Di ba giingnan naman ti ka, Dibi? Nga ako ra lagi mo gastos tanan? Oh. Nasuko ka? Oh! Tungod kay murag imog yung ipanaong nako nga mas kwartahan ka kay nako. Ug naibaw ko, ana. Tinuod man na. Pero unta, magunahon na sa kagunsay akong bation, oy. Matandog akong garbo, ana. Feeling nako, ubos ra kay ko nimo. Ug ikaw taas kay ka. Oh, kwartahan ka. Pero kwarta ra gyud paliho ko nimo. Di ka kamaong muluto, di ka kamaong muatiman. Dili ka. Sakto na. Sakto na, please. Kaswerte na gani niya nimo. Mag-iningon pa siya, ana. Sa ba day nimo nga independent kang pagkababay? Dahil nakasabot man sa ko siya reaksyon ba? Ba sinog natandog lang yung tinuod yung garbo? Ako no? Lalaki man sa ko, no? Kasabot sa ko eh. Nganong, ingunaan na ang reaksyon ni Bainil. Pero unta, i-appreciate po niya ang imong effort. Mao na din ha. Yan sa ako man na natohan. Nga dili man makamong mo-appreciate imong amigo.
lagi ang iyang pagkalalaki. Daghan kayo siya reklamo na ako. Kay mao lagi ko no to. Taas ra ko no kaayo ko para niya. Unsa na lang kahapon usbon ako kung kagalingon no? Ha? Unsi plano nimo? Okay na. Luto na. Sakto na ba ka ni? Maayo nagmakaw yun si Neil sa akong luto. Excited ako maabot sa gikas trabaho. Ha? Ikaw mo yung nagluto, ani? Oh, babe. Sige na, tilawi. Sige. Oh. Babe. Ay nalang patugag-tugag luto eh. Kaluod. Oh, Neil. Day, sakto na, uy. Ayaw palabi. Sakit malangkod kaayo, day. Muragin siyang nakaminos na ako. Tambot no, pero... Dili ginut ako ganahang magunahunag bati, ha? Pero muragin day nausap din, Neil. Panidi lang una, Day. Ayaw pagpadasi mong emosyon, okay? Sige, day. Babe. Unsa ka kung magnegosyo tag kananan? Total, may magyud ka mo loto. Unya nga akong pagtrabaho, usawa naman lang. Offeran di kagdako nga sweldo. Kaumbugira, gini mo eh. Ha? Ipakita gini mo sa mga tao, nga ubos ra kay ko nimo, ha? Nga tao-tao ra gid ko nimo, mao ba? Neil, naunsa man in town ka, uy. Ngano ba gingon ana magid mong pagsabot Kaya pero mao imong gipanahong na ako. Ako di no? Hapit na gid ko mapuli aning ingon ani ba? Kunon sa gani, undangon lang nato ni. Neil, ayaw ha. Wa mo ko lang intention good. Kung nalain ka, sorry. Sorry gid ka ayo. Please, ayaw sa pagkigbuwag dayon, uy. Dugay na ba ka ayo ta? Daghan na tang mga plano sa kinabuhi. Ayaw surrender dayon, babe. Please. Sige lang. Ayaw ka bala ka. Kung ano gusto ni mo, mo'y ako sundon. Dili lang ka mawa na ako. Kadlaw na sad. Pero paghapon mauli si Neil. Kada adlaw naman nagpingon ani, uy. Ako magpaabot ko niya. Ug siya, iniguli hubog kayo. Dako na gid kayo kausapan si Neil. Pero, okay ra. Antuson ako ang tanan para ni Neil. Dili lang gid siya mawala ako. Uy, Day, Debbie. Naunsa naman in town ka, uy. Kahagard na ba ni Mugnaw? Medyo stress lang ko, Daikod. Medyo stress pa ng naw nga, ha? Uy, tanawar ko ni imong kaugalingon. Lago, nakay ka. Mura kang way ligo. Wa na gid kay atiman si imong kaugalingon, Day. Kikapoy naman ko, Day, uy. Kung kapoy na, sudyai si Neil. Ha?
Sige kapoy na ka. Murag ako na malagi ganahan na ni relasyon na, Neil. Klaro kaayo nga wa na kay gustong padayonon ni. Wa na gyud. Kay wa na ko makailan nimo, Dib. Unsa? Dako na kay kagkausaban oy. Dili na ikaw ang dibi nga ako nailan. Murag ubos na kay imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Murag ubos na kay kang pagkababae nga andam kang magpakabuang nako. Wa ba ka magunahon nga tungod ni mo maong naingon ani ko? Ha? Oh, Gihatag na ko ang tanan, Neil. Giusab na ko akong kaugalingon para nimo. Kay daghan kay kagreklamo na ako. Pero bisag unsa pa nimo haton nako, naara gihapon kay ikasulti. Naara gihapon kay reklamo. oh, Dave, Neil, nagmahay ko. Nagmahay ko nga nung gipakaubos na ko akong kaugalingon para lang nimo. Nagmahay ko nga nung giusab na ko akong kaugalingon sa lalaki nga dili deserving sa akong pagmahal. Maong dili na ko, Neil. Undangon na ni nato. How can we forgive ourselves for all the things we didn't become? Hanggang dito na lang ba? Ang kuno nako nga dili dali ang pag-decide nga undangon na mo ang among relasyon. O hangtod karon, daghan kayo kog mga what ifs. Daghan kog mga pangutana. Pero mahadlok na pud kong musugal og balik. Dini na lang kutob og daghan salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, our